Sa pagtumaw sa katalong kaso sa NCOV-ARD, masugot nga protokol ang ipatuman sa lalawigan sa Sugbo sa paghawid sa mga tao gikan sa mga napit nga dunay nining matang sa beratian. 24/7 nga pabantayan sa mga otoridad ng mga Sugbuanon nga gipaubos sa home quarantine. Ano ang report? Sa pag-epekto sa executive order nga gipagawa sa gobernador, gilauman nga mas istrikto ang pagpatuman sa health o security protocol. Giniaron masiguro nga mapungan ang pagkatap sa NCOV. Busa tigumo ni Gobernador Gwen Garcia ug mga adlaw ang tanang mga mayor sa lalawigan kauban ang mga municipal health officers, taga DOH ug ang kapulisan. Gusto masiguro nini nga mapatuman gyud ang house quarantine protocol ug self-isolation ni atong gikan sa madapit sa China. Aron masiguro nga dili gyud makagawas sa balay ang taong ipabos sa quarantine, pabandayan kini og pulis, inabagan sa mga barangay tanod 24 oras. Susihon usab kini sa mga health personnel aron masayran ang estado sa ilang panglawas ug monitoron ang panghitabo ilabi na sa mga tawo nga anaa sa iyang palibot. Dili hinuon did-an ang mga miyembro sa pamilya nga mogawas basta natuman lang ang protokol. Apan kung mapakyas, dadon sila sa pasilidad nga giandam sa gobyerno. Samtang giklaro sa DOH nga kinahanglang mahasubay sa standard ang pasilidad nga mohandle sa NCOV. The PNP that will secure the place will be expected to be there, securing the place. I have requested that. That is important. Na really, yes, to keep the person inside, but also to show other persons in the community, the others in the community, that in fact there is a very strict protocol and very strict monitoring being done. Daw nababaan sa gobernador ang pagtumaw sa laing kaso sa NCOV, apan gihingusgan nini ang hugot nga pagpakigalayon sa mga airline companies kalabot sa kasayuran sa mga pasahero. Mipasalig usab ang taga Bureau of Immigration nga mutabang sa ingon ini nga aspeto. When it comes to giving close coordination, rest assured na among ihatag at among full cooperation. Giyawhag sa gobernador ang provincial board sa pagpasar og resolusyon nga maghatag og gahom sa executive order sa pagukod sa mga tawo nga mamakak o dili motug-an sa tinuod nilang travel history. Even stronger legal ground for this executive order kay kanang maong ordinansa pun-an nato og penalties. Labi na kadtong dili motug-an sa tinuod sa ilang health declaration form. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.